Hello guys, good evening. Stop on you Bisaya version by Dixel ng mapa. Basta Dixel, ay was. Dili na ko magsigig sinamok sa mga taong walay gusto sa akong gugma. Kay ingon sila, di na daw uso karon ang gugma, labi nag-pandemic pa. Ang uso daw karon, padaghan ay kwarta. Yes, sir. Akong uyab, natingala ko kay kalitrasiyang nakigulang diri sa ako oh, naglimog ako kay nganong nakigulang nga wala man unta ko isala tungo di ay kuno kay wala ko'y kwarta. Basta Dixel, ay was. Oh, pastilaning mayroon sa kalibutan, wala yun ko anigiganan. Kung waunta ni COVID, daghan unta ng trabaho makitaan. Kung wala pa unta ning COVID, di pa unta ko mabulagan. Kung kuya, natingala ko kay kalitrasiyang nakigulang diri sa ako naglimog ko kay nganong nakigulang nga wala man unta ko isala tungo di ay kuno kay wala ko'y kwarta. Basta Dixel, ay was. Dito mo lang yan maririnig mga kaibigan sa Star Maker.